Gihangop ni incoming Mayor Edgardo Labella ang pagsuporta kaniya ni Konsehal Jerry Guardo sa BOPK. Bukas kuno ang tanan nga gustong mutapon sa ilang kampo alang sa kalabuan sa dakbayan. Ano ang report? Suma ni Mayor-elect Edgardo Labella nga nakugang siya sa gipadayag ni Konsehal Jerry Guardo. Hinoon, gihangop niya kini nunod sa tinguha nga makaangkon og kahiusahan og reconciliation. I am pleasantly surprised with the pronouncement of Councilor Jerry Guardo. He will support my advocacies and he will support my administration. And he is just heeding my call for an inclusive kind of governance, inclusive in the sense that we are willing to embrace whether kaatbang or kauban sa politikanhong pundo sa pag-outya atong pag-govern sa atong pinalanggang dakbayan. Kay kutob naman lang sa Hunyo 30 si Guardo posibleng hatagan siya oposisyon sa City Hall kung galing mo hangyo. Apan, human pa sa usa ka tuig. Aduna usay dakong kahigayunan nga si Guardo makabalik sa konseho kung galing. Di nagyod makalingkod si Konsehal Alvin Arcilla human gibasura sa COMELEC and bank ang motion for reconsideration ini. Si Guardo naa sa ikasiyam nga pwesto sa nakalabayng eleksyon. Samtang labot sa gihugon-hugon nga doon na pa'y laing mga konsehal nga mubali. Kinsa to nga naay maayo nga tinguha for a better life for our people in the city of Cebu, we are willing to embrace and accept them. So, motong niingon ko nga taga-kaatbang, di man ginakontra na to sila, kaatbang raman na sa eleksyon. Kay usahay, mag-atbang karon eleksyon, magkuyog naman sad, no? So, ako lang giingon nga nangindahay ko nga I am always open and that kind of governance is an inclusive kind of governance. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.